Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Sa makausapan niining takna o Dios, sa gihapon kami nagpasalamat kanimo niining padayon nga kahigayunan sa pagpasabot sa mga binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Panalangin ni kini nga istasyon ug panalangin ni kini nga programa. Nga unta o Dios mahimo kining panalangin sa kalag sa tanang mga nagapaminaw. Din ang imong pulo nga ilang ginapamatian maghatag unta og kahayag sa ilang mga kalang. Tuguti nga sa dili pa musira ang kaluwasan ug sa dili ka pa mubalik, sila mahidangat diha sa imong tiilan sa pagsubay sa dalan sa pagpangalagad alang kanimo ug unya sila magsunod sa imong kabubuton. Salamat nga ikaw magpatalinghog Ginoo. Panalangin ni kutob sa giabot sa bisan diin dapita dinhis Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan. Ikaw Ginoo magapanalangin kanilang tanan. Sa pinasahi tuguti nga imong hatagan og espesyal nga pagtagad ang kadtong mga tawo nga naa sa ilang mga puloy-anan nga nagapaminaw karon. Tuguti Ginoo nga ikaw magaayo kanila, magapakita kag kahibulungan ug milagro alang kanila nga unta mamaayo sila sa ilang mga balatian. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among lauman ug tuohan nga among madawat tungod lang kang Kristo nga among manluluwas. Amen. Well, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Kini nga programa ginapasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Busa kami nagapasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa ang mga biktima may tungod niini nga ang mga membro gipatuog yun nga ang gidili sa Ginoo ipakao na tungod aning buhat kapitulo 10. Busa aron nga mapamalandong ninyo kining mga butanga ato ni nga hisgutan, no? Unya dili man ni mahurot sa pagkakaron apan ugma sa gabi padayunan gihapon nato ni bahala og murata og ud nga magkamang sa atong programa kaysa naman ato lang dali-dalion unya mahikawan ang pag-emphasize may tungod ni ining bahina. So dinhi sa buhat kapitulo 10 usami sa mga gihimo sa kadaghanan nga ingno nato nga rason o katarungan nga lagi kuno ang dili sa Ginoo sa daang tugon gitugot na dinhis bag-ong tugon. So mauni ang ilang katarungan dinhi sa buhat, no, kapitulo 10. Pero angay mo nga masayod mga kaigsunan nga ang buhat, no, nasulat kini siya sa mga 61 AD. Samtang ang pinadayag nasulat kini sa mga 96 AD. Meaning nga dunay gintang nga 35 ka mga tuig. Unang nasulat ang buhat, unya ang katapusang nasulat nga libro mao ang pinadayag. So balikon ako ang buhat, libro sa buhat nasulat ni Apostol Lucas ni adtong 61 AD, no? Og unya ang pinadayag nasulat kini sa niadtong 96 AD. So kung imong sutaon adunay 35 ka mga tuig ang ilang gintang. Una ang buhat.
Pero kung tinuod man nga ang tanang mga mananap gihinluan sa Ginoo sa pag-anhi ni Kristo, nganong nahitabo man nga ang katapusang libro sa Biblia nga mao ang pinadayag, doon na maggihapoy gideklarar nga mga mahugaw o duluntanan. Pamati iragod ninyo kining pinadayag kapitulo 18 bersikulo 2 atong basahaw nag-ingon dinhi. Og siya misinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, nagunob ang bantugang Babilonia, nahimo na siyang puloy-anan sa mga yawa, taguanan sa tanang mahugawng espiritu, taguanan sa tanang langgam nga mahugaw ug duluntanan. Tanaw ha, naghisgot og mga langgam nga mga mahugaw ug mga duluntanan. Kung tinuod man nga gihinluan as Ginoo, nganong nagmensionar pa man nga dunay langgam nga mga mahugaw ug mga duluntanan. Nga kung atong basahon ang 14:2 og 3 sa Deuteronomio, ang Dios nagpili siya og mga katawhan, og unya sa dihang nagpili siya katawhan, iyang giingnan ang iyang mga katawhan, sumala sa Deuteronomio 14:3 nga dili ka magakaon sa bisan unsang mga butang nga duluntanan. Karon kung atong basahon ang pinadayag, naghisgot sa mga langgam nga mahugaw ug mga duluntanan. So kini nagpaila og nagpamatuod lamang nga ang kaugalingong haka-haka sa tao, ang kaugalingon nga mga huna-huna sa tao, dili gid mapasigo sa huna-huna diha sa Ginoo. So ato ragod kuno kini nga basahon dinhi sumala sa buhat Gs, nag-ingon ako lang gid ni amo lang gid ni nga kuano dinhi himuon dinhi, nag-ingon, og didto sa Cesarea may usa ka lalaki nga ginganlan si Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhan, nga ginatawag nga panon sa nga Italianhon. Siya mo'y usa ka taong masimbahon ug uban sa iyang tibuok panimalay. Siya mahadlokon sa Dios, naghatag og mga daghang limos ngadtos mga tao og nagampo kanunay sa Dios. So dinhi makita mo nga kining usa ka kapitan sa sundalo nga Italianhon, si Kapitan Cornelio, makita mo ang ilang kahapsay og kamalipayon sa ilang pagpuyo, kay matud pa dinhi masimbahon siya uban sa iyahang panimalay. Sa ato pa ang tibuok pamilya nahimong Dios nun, nagkahiusa sila diha sa Ginoo, ug ang record nga sila masimbahon sa Ginoo, ug unya sila naghatag og daghang mga limos. Meaning nga ang pagpakilimos diha na ning daan kaniadto hangtod karon nga naay magpakilimos sa pagsukod niining mga makililimos. Kung duna ba'y tao nga makamaong muhatag og limos, mauni ang nahimo nga kasinatian ni Kapitan Cornelio nga maghatag siya og daghang mga limos. Nganong daghan man ang iyang ihatag, tungod kay daghan man pud siya og inughatag. Unya nagingon ang 4, og siya mitutok kaniya uban sa kalian, nagingon din sa 3, og sa may ikatulo ang takna sa hapon, iyang nakita sa tinaw gayud diha sa panan-awon ang usa ka manulunda sa Dios nga misulod og miingon kaniya, Cornelio. Mao ni ang manulunda sa Ginoo kon anghel, niingon. Og siya mitutok kaniya uban sa kalisang og miingon, unsa man unta, Senyor? Og siya mitubag kaniya, ang imong mga pag-ampo ug mga paglimos misulbong sa itaas aron mahimong handumanan diha sa atubangan sa Dios. Timan nga nagtestimonya, nagpamatuod ang anghel o manlulunda nga sa iyang mga paghatag og limos, matud pa dinhi nga misulbong sa itaas aron mahimong handumanan diha sa atubangan sa Dios. Sa ato pa bisan pa di ay lang sa paghatag lang nimo og limos ngadto sa imong isikataw diha sa atubangan sa Ginoo, nahimo na gyud kining bililhon. Og mao kini ang pamatuod sa manulunda ngadto kang Kapitan Cornelio. Unya nag-ingon sa 5,
og karon magsugo kag mga tawo ngadto sa Joppe ug ipadalanganhi ang usa ka Simon nga ginganlag Pedro. Timan nga ipakuha ni adtong mga taong suguon ni Cornelio, ipakuha sa manulunda nga si Simon ginganlag Pedro matud pa ipadala nganhi. Kung atong tan-awon gyud ang mga taong na nagdala sa pulong sa Ginoo, may mga panahon nga kinahanglanon ni anang lugara, ni anang dapita, ug unya paanhaon didto. Gihulagway nagyud ni nga daan sukad pa ni adtong panahona. Nagingon sa 6, siya ana ang mag-abot kay Simon nga magpapanit kansang balay anaa ubay sa dagat. Og sa nakapahawa na ang manulunda nga nakigsulti kaniya si Cornelio mitawag sa duha sa iyang mga binatunan ug usa ka masimbahong sundalo nga usa sa mga tig-alagad kaniya. So dinhi kung imong tan-awon, duha niya ka mga sulugoon ug usa lang ka sundalo nga masimbahon pod sa Ginoo. Og unya kining duha ka mga sulugoon kay suguonon man gipaubanan og usa ka sundalo ni Kapitan Cornelio. Unya nag-ingon sa 8, og sa iya na silang nasuginlan sa tanan, sila iyang gipagikan ngadto sa Joppe. Kining dapit ni Joppe tua didto nahimutang si Pedro. Nagingon sa 6, og sa sunod nga adlaw sa naglakaw pa sila, nagkahiduol na sa lungsod, si Pedro misaka sa atop sa balay sa may kaudtuhon aron sa pagampo. Samtang nagpadulong kadtong duha ka sulugoon ni Cornelio uban sa inunta sundalo nga nag-escort kanila, unya si Pedro misaka didto sa atop aron sa pagampo. Nagingon sa 10, og siya mibatig dakong kagutom ug nangandoy makaon. Apan samtang na naghikay pa sila niini, siya gipanawan. Samtang nanginahanglan si Pedro pagkaon kay gigutom man siya, ug unya sa naghikay pa ang iyang mga kaubanan, si Pedro matud pa dinig gipanawan. Ang buot ipasabot dunay iyang nakita. Pamatii ang 11 nagingon, ug iyang nakita ang langit nga inablihan. Tandaan ninyo kung unsa gyud ning matanga sa panghuna-huna sa uban nga nagbasa ani nganong niabot sa punto sa ilang huna-huna nga makaon o kauno nila ang gidili sa Ginoo tungod ining mga kasaysayan dinhi. Nagingon, ug iyang nakita ang langit nga inablihan, ug ang usa ka butang nga nagkanaog ingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hiniktan kini gitunton paingon sa yuta. Timan ihigala nga naabli ang langit. Sa pagkaabli sa langit na kay naabli man, nakita ni Apostol Pedro ang usa ka butang nga nagkanaog ingon sa usa ka dakong habol ug pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hiniktan kini gitunton paingon sa yuta. Timan ingat kining sama sa usa ka dakong habol, upat ka mga kanto sama sa kalibutan, the four corners of the world, north, east, west, and south. Kining usa ka dako nga habol matud pa nga gitunton gikan sa langit paingon dinhi sa yuta. Unsay ni ani ini? Nagingon dinhi sa 12. Sa sunod niini, diha ang tanang matang sa mga mananap nga tagupat og tiil og mga na nagsaguyod sa yuta og sa mga langgam sa kahanginan. Dinhi tungod kay tanang matang sa mga mananap, mga tagupat og tiil, sa mga na nagsaguyod sa yuta og sa mga langgam sa kahanginan. Munang nakita ni Pedro gikan sa langit gitunton. Ambot ning gipangkaon nila og nagagikan bapuna didto. Nag-ingon dinhi sa 13. Ug niabot kaniya ang usa ka tingog nga nag-ingon, tumindog ka Pedro pag ihaw ug kumaon ka. Pila ka tingog ang nadungog ni Pedro? Usa ka tingog. Ang tingog tumindog pag ihaw ug kumaon ka. Nag-ingon sa 14. Apan si Pedro miingon,
dili ko Ginoo kay wala pagayod ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw. Timan nga sa nakita ning Pedro, natanaw niya nga ang tanang dito sa sulod unsa man mahugaw. Tanaw ha, wa pud si Pedro dayon makuha niya sa ulhin na sabtan na niya. Nagingon siya, apan si Pedro miingon, nga miingon dili ko Ginoo kay wala pagad ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw. Muni ang gisulti ni Pedro. Karon sa bersikulo 15 ato kununing basahon nagingon, ug ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nagingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Karon ang kadaghanang mga magbabasa wala kini padayuna kundi diha ra sa bersikulo 15. Unya dayon conclusion tan-awa ra gikaon na lagi itugot na kay gihinluan na. Pero timan iha sa ikaduha niabot ang tingog nga nagingon, matud pa ikaduha nga matud pa nga miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nagingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Dayon sila ingon nahinluan na lagi ipakaon na. Mao nay problema tungod kay og magbasa magtuon sa Biblia, wala ba'y gitawag og contextual study. Walay textual study, walay theological study. Kana bang kinaugalingon lang nga konklusyon? Wala kauna kay giingon man ayaw nganlig mahugaw ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Pero ipadayon nato pagbasa nagingon, ug kining mahitabo sa makatulo og sa kalit kadto gibira ngadto sa langit. Timan nga ang tingog nga nabati ni Pedro katulo unya kalit man tong gibira sa langit. Kung ato gyud man di ay literalon, asa may gisugo nga kaunon kadtong didto sa sunod sa habol unya kalitong gibira sa langit. Unya kanang inyong gipangkaon na sunod na didto. Diin man na gikan kung ato gid tan-aw sa tulo kahigayon nabati ni Pedro ang tingog unya kadto gibira paingon sa langit kalit no. Unya nag-ingon din 17, og samtang si Pedro nalibog pa sa iyang huna-huna kung unsa ka ang kahulugan niadtong panan-awon nga iyang nakita. So meaning dili to siya literal kundi unsa man simbolikal kay gihuna-huna o gipamalandong paman ni Apostol Pedro kung unsay kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. Ang dako nga problema sa mga dietary lawbreaker kay way paghuna-huna o pagpamalandong nganuman lahi sa kang Pedro naghuna-huna siya, naglibog siya. Ang uban nga nagbasa wa maglibog, nalabuan na gid hinos Pedro. Naging samtang si Pedro naglibog pa sa iyang huna-huna kung unsa kaha ang kahulugan niadtong panan-awon nga iyang nakita. Meaning nga duna toy kahulugan ang buot ipasabot kadtong iyang nakita. Unya nagon tan-awa ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio na nagtindog og sa pultahan sa gawas tapos sila masusi kung diin ang balay ni Simon. Og sila nanawag sa pagpangutana kung nag-abot ba dito si Simon nga ginganlag Pedro. Og samtang si Pedro na malandong may tungod sa panan-awon, ang espiritu miingon kaniya, tan-awa anaay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Nagsugod na og kalutaw, nagsugod na og katinaw ang kahulugan sa panan-aw ni Apostol Pedro nga iyang gihuna-huna og gipamalandong ang kahulugan. Tungod kay ang tingog nga iyang nabati katulo og ang mga tawo nga nangita kaniya tulo. Unya nag-ingon dinhi matud pa og samtang si Pedro na malandong may tungod sa panan-awon, ang espiritu miingon kaniya, tan-awa anay tulo ka taong nangita kanimo. Tindog tumindog ka ug umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon kay ako mao ang nagpaanhi kanila. Og si Pedro mikanaog ngadto sa mga tao ug miingon kanila,
Ako mao ang inyong gipangita. Mao ni ang giingon ni Pedro, ako mao ang inyong gipangita unsa bay hinungnan sa inyong pag-anhi. Og sila mitubag kaniya, si Kapitan Cornelio nga usa ka taong matarong ug mahadlokon sa Dios nga may tungod kaniya ang tibuok nasod sa mga Hudiyo aduna gani maayong pagpamatuod gimanduan sa usa ka balaang manulunda sa pagpakuha kanimo ngadto sa balay o sa pagpatalinghog sa imong isulti kaniya o sila iyang gipasulod o gipaabot o sa pagkaugma siya mibangon o migikan uban kanila o nanguyog kaniya ang pipila ka mga igsuong tagahupe. Mao ni giubanan na pod si Apostol Pedro, no? Unya nag-ingon dinhi, no, ang maong bersikulo sunod. Og sa sunod nga adlaw sila nahiabot sa Cesarea og si Cornelio nga nagpaabot kanila na nagpatigom sa iyang mga parinti og suod nga mga higala. Tanaw ha, ang senaryo, samtang gipaabot ning Pedro nga moabot mobalik ang tutulo ka mga tawo nga iyang gisugo, gipahimuslan sad ni Cornelio nga iyang gitigom ang iyang suod nga mga paryente ug mga higala. Nagtigom na. So, ubay-ubay na ang mga tao kay nagtigoman sila. Ug sa pagsulod ni Pedro sa balay, si Cornelio misugat sa pagdawat kaniya ug mihapa sa iyang tiilan ug misimba kaniya. So, maoning nahitabo, mihapa ug misimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nagingon, tumindog ka ako gayod usab tao. So kung atong tan-aw dinhi wala mahiuyon sa kabubuton sa Ginoo nga ang tao magsimba og tao. Ang problema kay kanang tao giila nimong tao wa nimo ilhang Dios unya imong gisimba kabaliktaran na. So kung imong tan-aw dinhi gipatindog ni Pedro si Cornelio nga misimba niya. Nagingon dinhi ug sa nakigsulti siya kaniya siya misulod dito ug iyang nakita ang daghang mga tao nga nagkatigom. Timan iha nga sa pagtan-aw ning Pedro dito nakita niya ang daghang mga tao nga nagkatigom. Sa dihang nakita niya ang daghang mga tao nagkatigom unsay iyang gisulti nigingon ug siya miingon kanila kamo nasayod na nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuloong apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingon nga dili binalaan o nga mahugaw. Kung sa inyong huna-huna ning pagkasultiha nga kadtong nakita ni Apostol Pedro didto ni atong habol nga mga mananap nagrepresentar di ay kadto sa mga tao. Munang nag-ingon siya gipahibalo kanako sa Dios nga wala di ay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o mga mahugaw. O karon atong balikan ang 15 nagingon. Og ang tingog miingon kaniya pag-usab sa ikaduha nga nagingon ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. So kadtong mga mga mananap nga nakita ni Pedro sa pananaw nagrepresentar kadto sa mga tao sa nagkalain-laing mga lugar o dapit nga ang tao maoy gihinluan. Unya mo ingon na sad mo, obrad mananap man na ay natural kay ang Ginoo nagamit man og mga pasumbingay, mga simbolo. Tan-awa ra gud ninyo ang Mateo 25:31, 32 ug 33 sa pagbalik ni Kristo ang tao mabahin lang sa duha, karniro o kanding. Unya nag-ingon si Kristo sa Juan 10:16, ako adunay ubang mga karniro nga dili sakop ning turila kinahanglan akong pagadtuan o pagamanduan. Busa makita mo nga ang mga mananap usana sa gigamit sa Ginoo pasumbingay o simbolo. Busa didto sa pananaw nakita ni Apostol Pedro walay lama ni linya sa kahigayunan nga matinuod ang inyong gihunahuna nga ipakaon na ang gidili sa Ginoo kay dili na mo'y gipasabot niining buhat Diyos. Ngayon si Pedro gipahibalo kanako sa Dios nga wala di ay tao nga akong pagaingnon nga mahugaw og dili binalaan. Busa kadtong nakita
ni Apostol Pedro nagrepresentar kadto sa tao nga ang tao gibalaan o gihinluan. Kung atong basahon ra gud kay mo ni apay akong mga kauban nga mapasabot dinhi sumala sa kinini ang naunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 11 pamatiin ninyo unsay gisulti dinhi nagingon og kaniadto ang uban kaninyo mga ingon ini apan kamo gihinluan na kamo gibalaan na kamo gimatarong na sa ngalan sa Ginoong Kristo ug diha sa espiritu sa aton Dios. Sumunang nag-ingon si Apostol Pedro, gipahibalo ka na ako sa Dios nga walay tao nga akong pag-ingog mahugaw og dili binalaan. Matud pa sa atong gibasa, kamo ingon niini kaniadto apan karon gibalaan na kamo nahinluan na o gimatarong na sa dugo ni Kristo. Busa bisan gamay wala ing katinuuran kanang inyong gihuna-huna nga ang tanang mga mananap gilimpyuhan sa pag-anhi ni Kristo kay dili na mo'y tumong ang uga katuyuan ni Kristo nga ang mga mananap mo iyang limpyuhan, hinluan mo iyang balaanon. Well, higara, dinhita sa dinhita urong usa sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 28, ugma sa gabi ato ni nga padayunan sa paghisgot kining mga butanga. Well, sa dili pa si Pastor Merjon na anabay kuan dia sa atong monitor, Brother Libby. Okay, ato nakita Brother John, ato ning tan-awon. Nakiguban nato karon si Brother Royal Tumakas. I'm listening. Yapon si John Morales, good evening, Bro John Dehito. Galantaw ni sa FB. Ano nasa itong basahon nga message nga sa itong cellphone. Ayong gabi Brad Libby, Brad John, Pastor Trana, Pastor Kabagi, always jud ko maminaw sa Jesus is our hope. Tagsara ko makatext, maatol walay signal dire sa Kambantog. Great lang okay. Great lang ko sa tanan ako nga maigsuon nga magpabilin sila sa kadasig sa pagtuo. Kay hapit na jud mabalik ang Ginoo. Manghinaot ko magpadayon ang inyong programa para jud makabalo na ang mga tao sa mensahe. God bless ninyo tanan diha Brad Ben Beltrane. Salamat Brother Ben sa imong text. Nasa gikan kang Brother Kinsing Lagarisa. Brother Mark, ayaw ni ana pagtuo kay way mabasa sa Biblia nga ang baboy na apil paghinlo sa dugo ni Kristo sa cross. Kinsing Lagarisa. Okay. Atong ibalik ang panahon ni Brother John alang kang Brother Merjon. Okay, Pastor, unsay imong ikadugang pa sa pagpatinaw ining natinawan na nila nga mga panghuna-huna may tungod ining buhat jis kay lagi kining buhat jis gigamit kini nga taming sa mga pangulo sa simbahan aron patuohon ang mga tao nga ang gidili sa Dios gikatugot na. Okay, dahil salamat Brother John, no? O saman mayong gabi sa tanan nga nagapamati o nagasubaybay ninyo atong programa o sa naabot sa atong pagsibya niini nga kagabion mayong gabi. So arita sa buhat J's mga higala maog yun ni nga pirmi nga ginagamit yun nila labi na kay gusto maging siguro gid ni sila mukaon og baboy o mga dinumtanan o na hapon na ilaha maning gigamit yun pero atong susihon o atong tan-ahon wala gid ni maghisgot ang maong kapitulo ang tibuok nga istorya mahitungod sa pagkaon ug ato ganing susihon sumala pa sa giingon ni Brother John nga ganina naghisgot ni mahitungod sa usak kanini abitong pundok sa mga tao. Okay, sa una Hudiyo ug Hintil. Ang mga Hintil ginaisip gina sila sa una nga mga hugaw. Gawas kay nagakaon sila og mga dulumtanan, nagabuhat mo sila og dulumtanan diha sa mata sa Ginoo. Karon pakitaan si Pedro kung atong basahon diri sa buhat Jis nga gipa gusto gyud sa Ginoo nga
pakuhaon sa dito unya paihawon unya pakaunon kay gigutom lagi pagkahaon na lagi dayon ang nasulod. Okay, so ug atong basahon diha mahitungod na siya kang Cornelius, ug ato gang sugdong diha sa uno klaro man gani kaayo, sa buhat 11 og didto sa Cesarea may usa ka lalaki nga ginganlan og si Cornelio, kapitan sa kasundaluhan, nga ginatawag nga panon nga Italyahanon. Siya usa ka tawong masimbahon og uban sa iyang tibuok nga panimalay. Di lang kay siya masimbahon, naghatag sa limos ngadto sa mga tawo og maampuon sadya sa Dios ug atong basahon diha sa Dios. Hindi siya, dili siya Hudiyo pero nagsimba siya sa Dios. Ato din ang matud-an diri sa city. Nga naman og sa nakapahawa na ang manlunda, bot pasabot tungod sa iyang pagkamainampuon at tungod sa iyang pagsunod gyud sa Ginoo, naay naabot nga manlunda unya naa siya gisugo. Okay. Og atong tan-awon sa pikas nga bahin kibali ba og nagtan-aw tag salida ba? Sa ato pa usara gid ay katawo ang atong sundan gikan sa sinugdanan ngadto pa dong sa katapusan. Unya ang mga laing karakter di nato tan-awon og nangaunsa to sila. Bot pasabot sa sinwan mo ni hitabo. Okay, gisugo ni Cornelius. Sa sinto naman pod og atong tan-awon sa kaduhang nga bahin si Pedro kagigutom didto sa ibabaw. Okay, nagtanga-tanga dito unya na dadakong pananaw, dadakong habol o tilon nga natagak gikan sa langit paingon kaniya nga wala gid mosagyad diha sa yuta. Nagisugo siya sa pagkuha unya di man siya mukaon lagi kay pulos man kuno tumuhugaw unya giingon kuno nga nahinluan na. Mo to ikaduha nga sin. Unya pagkataod-taod na ay naabot. Bot pasabot dili dito siya ingon sa pagkaon kundi para dito siya sa kini ang tao. Kibali ang Hudiyo ug ang Hintil kaniadto naa siya gitawag na tuog barrier. Okay ha? Naa siya barrier. Unya kato nga barrier gikuha to siya. Gikuha. Ngano man nahimo na siyang patas ba? Level na ang kinahanglan ang pagmensahe di lang pwede o di lang kutob des mga Hudiyo kundi apil na pud ang mga Hintil. Kibali nahimo na siya nga level ang tanan. Wala na pinalabi bisan pag atong subayon diha o ato maning hisgutan og mapagyod ni Kuya John ingon gali diha wala na ing palabi ang Ginoo kibali patas na ang tanan. Okay ha, dili to siya mahitungod sa pagkaon labi na ning mga naarabagay mga naglibog mahitungod niining pagkaon atong klarohon kaning ilang gipatuog yod nga tungod ni sa pagkaon kini gitawag og tawhanon lamang. Okay, 15 sa Mateo. Okay, og atong diri sa 9, 15 sa Mateo bersikulo 9. Ingon diri doktrina nga kalagdaan og ginhimo lamang og tawo. Bot pasabot higala kung atong basahon ang Biblia og mga komentaryo sa Biblia, mahitungod na siya sa tawo, dili na siya sa pagkaon. Kay kung mahitabo pa mong higala nga kini ang makaon na ang mga gitawag nato og dulumtanan, bot pasabot na ay pagbag-o sa kasuguan. Unya ang Ginoo nag-ingon mismo gani nga wala siya giusab sa kasuguan. Numdumi ang 1 Corinto 10:31. Busa kung makakaon kamo o magainom, buhata kini bisan unsa, buhata kini ninyo tanan aron sa paghimaya sa Dios. Bot pasabot kung mukaon ta og dulumtanan nakapahimaya sa Dios, wala day na igala. Unya ang 1 Corinto 3:16-17 nag-ingon nga wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug ang espiritu sa Dios nagatuyo diha sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios kay ang templo sa Dios balaan ug kanang templo mao kamo. Kita daw ng templo ug ato ning sudlan og mga mangilad ug mga mahugaw laglagon sa Dios ang mga mangilad. Unya naa man sa tuwa, nya kita may templo laglagon sa Dios. Kibali ang kasuguan sa Dios ug unsa man ganito wala giusab. Labi na anang dietary law ug naa man gani siya gituman ug naa man gani siya gipahunong katutong gitawag nato og ceremonial law mahitungod sa paghalad. Mao toy gituman kay siya man ang katapusan nga halad. Mao toy ang gituman diha. Pero wa siya giwala sa kasuguan. Labi na niining usab po niining dietary law. Klaro igala ha, ang mahitungod sa buhat Jace wala na siya nagisgot mahitungod sa kining pagkaon kundi
sa tao na siya. Ako ihat ang ibang panahon kang Brother Libby. Akin ang salamat, Brother Merjon. Ato sa ning basahon ang mga nag-view karong gabi una. Akin ay tampo ni Brother Roel tumakas, klaro og tin-aw nga si Apostol Pedro. Giagdas pagkaon, unya wala mukaon. Kamu nangaon nga wala agdaha. Unsa may tawag ninyo? Kamu na lang huna-huna, ana. Okay. Nasad si Trish Jamin Haini. Good evening to all. God bless us all. Napod si Father Bivel Masiba. Good evening sa inyo tulo Bradlibs. Audio si Real Kababan. Mayong gabi ninyo diha, Kuya John, Kuya Livy o Brother Merjon. So mayong gabi idong Real. Napod si Sister Rose Balag sa Bohol ni. Mayong gabi ni Mustar. Napod si Wilfredo Cañete. Love this. Okay, thank you, no? Padayon tahigala sa pagtuki sa pangutanang gipadangat dinhi sa atong tulumanon. So ni ataron sa paghisgot may tungod sa buhat jis kanang pulong gihinloan na tungod kay mauni ang common nga gigamit sa atong mga kahigalaan nga gakao na sa mga giingon nga mga mahugaw gidili sa mas baboy nga gisgutan diya sa Levitico Kapitulo 11. So para nila gitugot na dinhi sa buhat jis ang gidili sa Ginoo. So kung atong hinumduman mga higala, nalakbitan nato sa labay nato nga paghisgot nga sa Biblia wa magkasumpaki. Wa magkasumpaki. Kanya kinahanglan sab nga atong tun-an ang Biblia kanang honestly nga pagtuon o pagpasabot ba. Kaya sa Biblia na amanggoy simbolikal na asay literal. Ang literal, siyempre, literal din na nga pagsabot. O yung simbolik na, simbolikal, ganay ba't ipasabot ana? Sama pananglitan. Dahil sa Biblia, pertindaghan na kayong mga simbolo nga gigamit mga kahigalaan. Kung maghisgot ta og maninap, diha sa Mateo 25, commonly kadaghan nato na nadungog. Nagingon si Ginosos nga sa iya o niyang pag-anhi, ang mga karniro pagapinigon siyang tuo o ang mga kanding pinigon siyang wala. Alang sa mga karniro, magaingon siya nga panunda ninyo ang ginharian, magiandam alang kaninyo sa kadpas pagkatukod sa kalibutan. Buti pa sabot ang karniro, maoy dalhon pasudlo dito sa langit. Alang sa mga kanding, anto sa imperno kay giandam para sa mga kanding. Kana nga pagkasulti higala, simbolikal na. Kay kung literalo ni mo na, nasayop ganda kaayo. Nga naman, kung atong literalon pagsabot, nagpasabot ba di ay nga kanang mga karniro naa sa bakante, mauna ang dalhon nga tug langit? Kay literal man. O niya, nagpasabot ba nga kanang mga kanding na as bakante, mauna sunugono sa imperno sa alas katapusan? So kanang kanding o karniro nga imong makita diya sa gisultis Mateo 25, nagsimbolo na nga ang mga karniro nagsimbolo sa mga matarong nga gisaarag kaluwasan nga panunda ninyo ang ginharian giandam alang kaninyo. Kanang kanding nga giabog padong sa imperno nagsimbolo na sa mga daotan. Duha lang kabahin ang mga tao sa pagbalik ni Hesus. Matarong ug daotan nagsimbolo sa karniro ug sa kanding. Simbolik na. Pero sa yupa gid nato kung ato ng sabton og literal. Diha sa Daniel 7 nay upat ka mananap dihang gisgutan. Leon na ipako sa gila, ang ikaduha oso nagtangag og bukog nga tulo ka bukog nga gusok siyang baba. Ang ikatulong mananap leopardo nga may upat ka mga ulo ug upat ka mga pako. Ang katapusang mananap wa nanganli
Gidescribe lang kinaya, magbangis, makalisang, makahadlok, kusgan kaayo. Ang ipon puthaw, may napulo ka sungay, kunya may minggimaw nga ikaonsing sungay nga gamay na ganabog dako. May mata sa tao, may babas tao, may hunahuna sa tao. Kini siya, unsa maning mananapa? Simbolik ni, nagsimbolo na. Kung tanaw nimo ang Daniel 7:17, ang upat ka mga dagkong manap nakita ni Daniel, nagkahulugan kini sa mga ginharian nga manindog sa kalibutan o sa mga hari nga mutindog ng kalibutan. Unang ginharian, Babylon. Ikaduha, ang Medo-Persia. Ang katong leopardo ng simbolo sa Greece. Kanyang hari sa Greece, si Alexander the Great. Ikaapat ginharian, mabangis, makahadlok, nagsimbolo sa Roman Empire ng hari si Julius Caesar. Kani mga tawhana, tagsara at tagurharay tiil. Pero may nga upat ang tiil. Simbolik, nagsimbolog tawa mga higala. Munang sa Biblia, kung ang symbolikal, sabto ni mong literal, sayop ka. Sa buhat Kapitulo 10, simbolik po na siya. Kay naay buot ipasabot sa Ginoo ngadto kang San Pedro, nawa niya masabti. So gitagaan siya og pananaon nga kadtong mga mananap nga tagupat og tiil, mga dulongdanan nga gikarga nito sa habol, nagsimbolo to sa nagkalain-laing rasa sa mga tao sa kalibutan nga dili mga Hudiyo, nag-iisip sa mga Hudiyo nga dili balaan nga mga tao, mga mahugaw nga klases mga tao. So muna gipasabot diha. Pero atang higala, ugma atong ipadayon ang paghisgot ni mahina. Okay, sa di pa nato hingpit tapuson ang ato nga tulamanon, niya ang atong tensong. Mga higala nagampo kita, dalang tanan ug matagagahom nga Dios, salamat sa kalampusan sa imong Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maing balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.